Padagat sa ta, dari sa Buenavista, Agusan del Norte. Aglaag ta silang lugar. Ambot unsa ni nga purok, basta part ni siya sa Buenavista. Awang dagat oh, nindot kayo. Dagat tayo na nindot, ambot lang ka siya. Okay, hangin kayo eh. Tana dili siya. Ang mahangin. Nay resort diri oh, wala gabanduna na, na nila natin man. Nindot ka ba tana kayo? Wala ka lang. Kapoy biya sige paglingkod. Oh, nalagis na no, sunod na diha. Ay doon ka babae yun, naka-yellow, naka-violet. Maraming nanginhas ka, nanginhas. Ha? Oo, sakay lang gikuha. Baod kayo eh. Pero hangin, nindot kayo. Baod. Saan na yung gikuha? Ha? Kay? Saan na masabaw? Oo. Ay, oo, no? Dami kay sabon. Ba't ang panihapon na ni ba? Dali na kuhaon? Oo. Tapos naman. Oh, kay na tawag ni guys, oh. Dali sa Buenavista, oh. Lami kayo sa tuwahon. Tamis kayo, luk-luk pa, oh. Maano ba siya son? Maano ba siya sa... Oo, tao. Sa bawod? Maano dra? Oo. Inani rin sa kadagko? Oo, nanarag na siya. Mga sila, nanakop sila. Mas pa ilhanan? Murag ba to? Hikapon na ni mo, hindi mo makita. Oo. Nanghikap sila. Masiglain yung mahikapan ha. Mali na ito, si Gold ay. Sana. Daanon ba? Mapuno ko ninyo ang kuhan, gani? Oo. Puno ko ni. Oo. Mga pila ka oras? Isa. Ha? Isa ka oras, puno na. Nindot tayo eh. Solid ba naman yung hapon? Ano inyo nito ha? O laylay mo? Isuon mo, isuon. Mangukay na ba? Mangukay pang ikapon na kung unsay namurada sa bato o imong mahikapan. Maanad man siya sa baha. Baha na ba? Maanad sa balod. Kuyawa no? Testing daw ko yan, testing daw ko dakop eh. Sama ko nga, nakapantalon mangod ta. Ato sang itaas ang atong pantalon eh. Right ta ba kay pabiyanin sa ato ang atong bukid. Pwede dire. Okay. Padol ta gamay kay. Oh, kani. Oops. Ikaw pa. Ano na siya mo sa bato? Ano ba? Bato mo. Na, bawag kayo. Oops. Anad-anad naman ni ba? O master na ka. Dali na may kuhaon? Oo, kumaanad. Oh, na, be. Kani. Bato yapon. Usog naman ng bawod ani. Oops. Bato gihapon. Atong hugasan. Bagyo. Makakupon mo sa hayog bato. Oo. Di- Happy lagi gluto. Ha? Happy gluto. Okay naman kay sa paano ni dagat. Anak. Pagkuha lang ko, bisag isa lang one time. Isa lang yun. Bato pa yun. May lobby. Okay. Bato, magyapon yun. Dapat na manguha ka ni maligo ka. Masakig. Oo, mabasa gyud ka. Dili yun man. Isa lang, one time. Isa lang yun. Ay, tuwad eh. Oh, daghan na nakuha oh. Master ka na mo eh.
Sinahalan di ito sa tubig no. Oh, ating pang bata oh. Master ng bata mga hoy. Sabi. Unsa man ikaon? Buntag, hapon or sa kung sa oras ah? Taob. Alas 3. Hapon. Ah, sa taob siya kung hunas wala siya. Wala. Ah, kung taob daw siya kuhaon. Lamasan da yun. Ah, dali tayo. Oops, de. Okay, bato yun ba? Isa lang. Okay. Dili mo sa kanang bahugan, may tawag dugo sa isda? Dili, kuha na to. Lahat ba to? Panipan, nagdusan na to. Makaon gapon to? Dili, kuha na sa isda. Ah, paon sa isda. Kani makaon yun. Dahil kong isa ka ba to? Nabasa na ko. Oh, naro. Kaya kasi yan, nakakita sa ma'am. Ako, adyo kong kita ba? Okay. Karaw. Ano, nabasa na ko sa baod. Isa lang yun, isa. Kaya kada hapon mo manguhan eh. Oo. O depende lang sa ganahan. Pwede siya ibaligya. Oo, pwede. Pila ang kilo kung ibaligya? Okay, sa kanay kay 30. Ah, right na. Tingaw, gapon. Di na lang ibaligya. Kaya kanoon na lang. Oo. Tansyado niya kay sa dagat ba? Relax ta guys. Kay wato ito ha. Maski isa lang yun. Di ko mundang. Maski ko pa. Kaya dire ko napita doon. Maswerte ko dire ba? Gani, grabe. Kuha na ko ano ba? Isa lang yun. Testing lang na ba? Kasi pwede na ba tanahon or dito lang yun? Dito. Diya, pero. Oo, nakakit. Sure na yun ko. Ano ba? Kuha ko. Oo, sakto na no? Oo. Oo, naro. Oo, sure. Oo. See? Kuha na ko gisa. Okay, ipon nga diha. Isa ra gali. Ginahan naman kukuha. Okay. Kana napon, di kaduha na ni. Oh. Wow. Di, duha. Pila na mo kayo sa trabaho inani? Baguhay pa ta diri gid mo? Dili. Tayo nagabuton. Ay butuan mo, sino dito sa butuan? Hamo na sa butuan? Sa Gultin. Ah, oo. Nabahaan mo ba to? Lagi. Samtang nagchika-chika, karo-karo punta. Mura nagmadyong ba? Pero pagkaon nagikaraw. Oops. Nakaduhan ako. Okay, kusog kayong baon. Okay. Oops. Sinanay lang live diri guys. So bago lang, makataon na dayon. Lami pa kayo. Again, nata diri sa Binavista, laglaag lang. Nakita na ko sa diri. Ug mao ni ilang panginabuhian. Pwede daw kuno ibaligya kung nakitaan ganina, pwede pud nila kanon. Hapon naman, hapon ang panihapon. Sulbad ang panihapon.